Kagawad Lawrence, ang komitiba sa infra sa Barangay Aplaya. Yes, ma'am. Ayos, ayun. So, Kagawad, gikabutyag ni Kong kaganina, kamo na ang bahala mo hangyo sa mga kataon. Unsa nakadako nga challenge para kanimo? Ma'am, sa tinuod lang, first time magid nako na imong kagawad diri sa barangay. O isip niya na, para sa ko, dako siya nga challenge pero nagtuog yun ko nga ang Barangay Aplaya, ang mga tao diri matinabangon. Mao na nga, wala na ko siya giisip nga personal siya nga trabaho. Tungod kay, para sa ko, kaming tanan diri magtinabang para ani nga kalambungan nga gihatag ni Congressman Ma'am. Kami na gani ang gitagaan, kami palgo ang model. So, kana, para sa ko, tibok barangay, kani nga challenge. So, kaya ra kay Kagawad? Kaya kayo, sa akong gingon pamurag tukhang. Tukhan nyo lang yun sa ilang mga kasing-kasing. Kaya ilang idonar ang ilang mga yuta. Ayun. So, Kagawad, sa doon po kay mensahe kay Congressman Bambi Mano, kay Governor Peter alang sa proyekto nga iyang tunog, you know, diri kaninyo sa Barangay Aplaya ug laos sa Barangay Corrales. Una sa tanan, pasalamat ko